pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Agosto 22, 2025, Biyernes, the Queenship of the Blessed Virgin Mary. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo Kapitulo 22, versikulo 34 ngadto sa 40, naghisgot bahin sa dakong sugo nga nagkanayon. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. Unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbiti kaniya pinaagi sa pagpangutana. Magtutudlo, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Hesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises ug ang mga pagtulon-an sa mga propeta. Pamalandong, ang usa ka Pariseo nga magtutudlo sa balaod misulay pagbiti kang Hesus pinaagi sa pangutana kung unsa ang labing dakong sugo sa balaod. Kay sa panahon ni Hesus adunay 6 kagatos og napulog 3 ka sugo diha sa balaod sa mga Hudiyo. 613. Gihimo ang pangutana aron sa pagsulay kang Hesus, aron sa pagtrap niya nga makabuhig damaging statement. Usa ka lipat-lipat nga pangutana to put Jesus on the spot, a more confrontation question. In other words, their question was not really a genuine question. Bisan pa niini, ang tubag ni Jesus were hardly able to be faulted. Wala gitubag ni Jesus ang pangutana sa paghatag usa ka sugo. Hinuon duha ka sugo iyang gihatag. Iyang gitawag kini nga pinakaunang sugo o kaduhang sugo that resembles it na kaamgid. Gikuha niya ang duha ka sugo from the books of Deuteronomy o Leviticus. Gihataga gibug-aton ni Jesus nga kining duha ka sugo naglangkob sa tanang balaod o pagtulun-an sa mga propeta, making them the core of Christian living. Ang unang sugo ba nga higugmao na itong Ginoo nga atong Diyos sa tibok na itong kasing-kasing, kalag ug huna-huna. Ug ang ikaduhang sugo mao nga higugmao na ito ang atong silingan sama sa atong kaugalingon. Ang common nga sugo mao ang pulo nga gugma. Ang gugma mao ang sentro sa balaod sa mga Hudiyo. Ug mao pod ang sentro sa mensahe ni Jesus. O niining duha ka sugo, si Jesus mi-insist nga ang usa niini nga sugo sa paghigugma is more important than the other. Gipahinumduman kita niining duha ka sugo nga mag-uban o dili mabulag, as they are the essence of our baptismal calling. Ang Dios mo ipinakauna sa atong kinabuhi nga gasalig ta kaniya ug ilho nato ang mga nadawat nato kaniya. Dayon ihalad nato balik ngadto sa Dios nga puno sa gugma. Kining gugma sa Dios inspirasyon o pundasyon ni sa atong paghigugma sa uban, gugma nga walay paglubad. Ang gugma nato sa atong silingan ug sa atong kaugalingon is to be a reflection sa gugma sa Dios sa atong silingan ug sa atong kaugalingon.
Dili ta makaingon nga gihigugma nato ang Ginoo kun gipakaulawan nato ang atong isig katawo. Sa mga mata sa Dios, niadtong mga nag-ingon nga gihigugman nila ang Dios samtang nagdaot sa uban, mao ang labing dautan nga mga salingkapaw, hypocrites. Ang dili nato paghigugma sa atong silingan, timaan kini nga ang Dios dili mo'y atong una o dili kompleto nga gugma kaniya. Ang paagi sa Dios sa kanunay passes through other people. Nagpaila siya sa iyang kaugalingon ngadto sa atong mga silingan, ilabi na sa mga vulnerable, ngadtong mga huyang. To the extent na ang paagi sa Dios sa kanunay buagi gayud kang Hesus. Ang gugma sa Dios has brought us into existence, nga kita padayon nga malungtaron. Gihatag ni Hesus ang tibok niyang gugma, gihatag niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios. As a result, gihatag niya ang iyang bug-os nga gugma nganhi kanato. O sa ingon, gikinahanglan sa atong kasing-kasing ang espiritu, ang iyang espiritu, if we are to love in this same twofold way. O sa katapusan, igsuon, sa imong inadlaw-adlaw kinabuhi, nakafokus ka ba sa kabubuton sa Dios o nagtinguha sa pagserbisyo sa uban? On all your dealings, bungi ba ang buhat sa kaligdong, kamatinud-anon o kamaluluyon? Tinubdan ka ba sa gugma, paglaom o kadasig sa mga tao nga nakapalibot nimo, lakip na niadtong mabatukon? Voluntaryo ka ba nga migahin sa imong panahon o resources na mitabang sa ubang nang hinahanglan, demonstrating God's love in tangible ways? Ug unsa pang mga butang ang imong nabuhat di nakita ang imong gugma sa Dios ug sa imong silingan. Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Dios. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.